Sa na oras ba eh? 10:30 na nung sa buntag. Shh, hoy! Lubta po gabi? Unsa? Wah, gitawag na ka. Start. Chubanes, gaaway mo to sa dato na upaw, na mga duha ka tiguang. Dar helmet ni mo, oh. Paghinay, ha? Paghilim drayut. Saba. Pinabi. Ka-harsh ba ni mo, eh? Kiss ko lalat, bi? Suya lang kang bayuta ka. Che.